Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Okay mga higala, maayong adlaw kanato nga tanan og salamat sa Dios nga niuna sabta ining 15-minute Bible Truth online broadcast ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church ug kini nasab si Pastor Mark Sasidon og ato nga hisgutan karon kining mga kamatuoran diri sa Biblia. Ang atong kini nga broadcast ato ni siyang gitumong ikaw makahibalo mahitungod sa kamatuoran sa kaluwasan, no? Kaluwasan sa tungkalag. Mahibaw ka nga usa nining adlaw masayod ka nga ikaw padulong og langit na. Kay lisod kaayo mga higala og luoy kaayo ka kung masimbahon ka lang, maayo kang tao apan dili ka siguro og langit. Walay pulos ng tanang butang. No, so karong adlaw atong hisgutan kining sa Juan kapitulo 11, Juan kapitulo 11 bersikulo 25, no? Juan kapitulo 11 bersikulo 25 kay importante kaayo ni siya nga mga kamatuoran diri kay ningon si Jesus kay siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. No, bersikulo 25 si Jesus mingon ngadto kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nagatuo kanako bisan siya patay pa apan siya mabuhi. Ug si bisan kinsa nga kinabuhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Nagtuo ba ikaw niini? No, so kuan kayo ni nga pangutana, mutuo ba ikaw niini? No. Kay daghan sa mga tawo karon basin usa ka niana nga lisod kayo patuhuon sa pulong sa Dios, no? Kay tao ray nagsuwat kanang lisod tuhuan, kay lisod na to tuhuan kung tao iyahan ni sa tao but iyahan man ni sa Dios, pulong ni sa Dios. Bakakon bagod ang atong Ginoo, dili bagod siya motuman og saad, no? So nangutana gyud si Jesus Christ, mutuo ba ikaw niini, no? Ingnan si Maria ni Ginoong Hesus, mutuo ba ikaw niini nga buhaton ni Jesus Christ, no? Kay dito nakita nato nga ang mga katawhan karon maghisgot na ganitag muadto og langit, no? Ingnon ta nga nabuang naman na sila, no? So lisod kayo nila makuha tungod ra pod siguro kay ang tao ignorante sa pulong sa Dios. No, ila lang tuhuan unsay gitudlo pero dili sila mismo ang nagsusi sa Biblia. Munang si Ginoong Hesus mismo nagsulti kanato sa Juan kapitulo 5:39. Ingon siya, susiha ang mga kasulatan kay diha kanila kamo naghunahuna nga kamo adunay kinabuhing dayon. Og sila mao sila nga nagapamatuod mahitungod kanako. So daghan kayong mga tao mailad lang sa yawa tungod kay walay pagsusi sa pulong sa Dios, no? Walay panahon sa Biblia, walay panahon sa pagbasa. Tungod kay giilad ta sa yawa nga at gipahunahuna ta nga kung magbasa tag Bible mabuang ta. Lisod kayo sabton ang Biblia. Actually dili lisod sabton ang Biblia. No?
Kun imo lang ni siyang basahon, imo lang ni siyang tagaan og pagtagad. Muna niingon si Ginoong Hesus, susiha, no? Susiha ang kasulatan. Kay niana nagpamatuod na mahitungod ni Ginoong Hesus Kristo. Kay higala walay laing makaluwas nato si Ginoong Hesus ra. Kay walay laing namatay dito sa krus sa Kalbaryo si Jesus Christ. Niingon ang Bible siya mao ang dalan kamatuoran og kinabuhi. Walay tawo makaadto sa Amahan apan pinaagi kaniya. So mao na among tinguha karon nga amo ning gibuhat ang humubo lang higayon kining 15 minutos mahitungod sa Bible truth tungod kay interesado mi mga higala nga mahibaw ka sa kamatuoran. No, kung naa kay Biblia, susiha, tanawa, no? Pagtuon kuyog namo. Tungod kay kung imo lang ning matun-an niyo ang Bible sa Juan 8:32, makahibaw ka sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohatag nimo kagawasan. Og diri makita nato sa atong bersikulo niingon sa Ginoong Hesus, ako mao ang pagkabanhaw. Tungod kay makita nato mga higala si Jesus Christ wala nagpabilin didto sa cross. After 3 days ningon ang Bible nabanhaw siya. Then nagpakita siya sa iyang mga tinun-an gani ningon ang 1 Corinthians chapter 15 nakita siya sa mga witnesses. There are 500 witnesses. No? Si Jesus Christ nagpakita ngadto kanila nga nabanhaw siya. Gani si Tomas wala nagmatinuohon, gipakita ni Jesus Christ ang iyang kamot nga naay agi sa lansang. Ingon siya ayaw anang pagkadili matinuohon. So mga higala nag-aghat ang Dios nato nga dili ta nang dili matinuohon. Kay dako kaayo og bili sa Dios nga ikaw motuo nga iyahang bugtong anak iyang gihatag dito sa krus sa Kalbaryo aron luwason ta. No? Siya mo'y nahimong manluluwas si Jesus Christ. Muna ningon siya ako mao ang pagkabanhaw. Kung imong tanawon sa 1 Korinto kapitulo 15, si Jesus Christ kung wala pa nabanhaw, kawang lang ni atong pagtuo, no? Walay pulos ni atong pagtuo, pero siya man nabanhaw. 1 Corinthians 15 verse 17, ug kung si Kristo wala nabanhaw, ang inyong pagtuo kawang. Kamo anaa paghihapon sa inyong mga sala. Nan sila usab nga natulog katong mga nangamatay, diha ni Kristo nangalaglag. Kung dinhi nining kinabuhi alamang kita'y adunay paglaom diha ni Kristo, kita sa tanang tao ang pinakamakaluluoy. Apan karon si Kristo nabanhaw na gikan sa mga patay ug nahimo nga una sa mga bunga kanila nga nangatulog. No? Unang bunga kanila nga nangatulog. Kay sukad nga pinaagi sa tao miabot ang kamatayon, pinaagi sa tao miabot usab ang pagkabanhaw sa mga patay. Kay maingon nga diha ni Adan ang tanan namatay, bisan sa samang paagi diha ni Kristo ang tanan mabuhi. No? So makita na itong mga higala nga kung atong paglaom dinhi lang aning kalibutan na, wala tay paglaom nga mabanhaw ta, wala tay paglaom nga makig-uban ta sa Dios. Dili ta matinuhoon sa iyahang pulong, wala gitay padulngan. Niyon ang Bible kita mo'y pinakamakaluluoy kung atong paglaom dinhi ra gyud aning kinabuhi. No? Wala tay paglaom luyo sa lubnganan. Muna nga pasalamat nga niyon ang Bible siya nabanhaw. Nabanhaw siya gikan sa mga matay, wala siya nagpabilin. After 3 days nabanhaw siya, nabuhi siya. So sa diyang maingon siya nga mohatag siya kanatog kinabuhi, siya mismo nabuhi siya. Muna ningon si Jesus Christ, I am the life. No? Ako mao ang kinabuhi. Tungod kay kita mga higala, musugot kag sa dili, patay ta sa sala. No? Nangamatay ta sa sala. Pansalamat sa Dios, mabuhi ta pinaagi ni Ginoong Hesus. Sa Roma Kapitulo 6, versikulo 11, klaro kayo ang Biblia nga nagtudlo kanato, patay ta sa sala, apan mabuhi ta, pinaagi ni Ginoong Hesus. Roma 6:11, sa sama nga paagi isipan ninyo usab
ang inyong mga kaugalingon nga patay na gayud ngadto sa sala, apan buhi ngadto sa Dios pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. Busayaw tuguti ang sala nga mohari diha sa inyong may kamatayon nga lawas, aron kini inyong tumanon sa mga pangibog niini. Ni magtugyan kamo sa mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga galamiton sa pagkadili matarong ngadto sa sala, apan itugyan ninyong kaugalingon ngadto sa Dios sama ni atong mga buhi gikan sa patay, ug ang mga bahin sa inyong lawas ingon nga mga galamiton sa pagkamatarong ngadto sa Dios. Kay ang sala dili makahari ibabaw kaninyo kamo kay kamo dili ilalom sa balaod apan ilalom sa grasya. Apostol Paul nagtudlo sa mga magtutoo dito sa Roma nga dili na mo magtugyan sa inyong kaugalingon sa sala kay nabuhi na mo diha ni Kristo. Patay mo kaniadto sa sala apan diha ni Ginoong Hesus ni ganun ang Biblia, nabuhi kita. Sa mata sa Dios nabuhi kita, no? Kay tungod na sa grasya sa Dios. No mo na nga giaghat ta sa Ginoo nga nangutana siya, mutuo ba ikaw niini? No, naingon siya sa Biblia, bisan kinsa nga nagatuo kanako dili gayud mamatay. Tungod kay mga higala, luyo sa lubnganan adunay kinabuhi, no? Adunay kinabuhing dayon ug aduna say kinabuhing kaalautan. Mao na ang impyerno. Mo na nga gusto sa Dios nga karon pa lang ikaw nga naminaw karon tuoi siya. Ang kuna siya nga imo siya nga manluluwas ug ningon ang Biblia dili kagayod mamatay, no? Dili kagayod mamatay. Siguro nga kani atong lawas mamatay ni siya kay sa abog ni gikan sa abog ni pauli, natunglo ni tungod sa sala, mga matay gyud ta tanan. Apan dito sa eternidad nagingon ang Biblia dili nata padulong sa kinabuhing kaalautan, apan padulong nata sa kinabuhing walay katapusan kuyog ang Dios. Kinabuhing dayon, no? Kuyog kaniya. Ningon siya, asa gani ako atuo usab kamo. Mo na giandam sa Dios alang kanato, no? Nga kaning giingon diri sa Biblia tagaan ta niya bag-ong lawas. No, makig-uban ta niya hangtod sa kahangturan dito sa langit. Nagyandam niya nga lugar alang kanatom na mga higala nga ikaw na minaw karon ningon ang Bible tuhui siya nga siya mo'y nagpakamatay dito sa krus, nagbayad sa imong mga sala, mihatag siya ang kaugalingon aron dili na ikaw ang mamatay, ngano man na siya tungod na sa dakong gugma sa Dios, tungod sa kaluoy sa Dios. Nga kun imo nang buhaton mga higala, imo siyang dawaton ug imo siyang tuhuan nga manluluwas. Nangingon ang Biblia, maluwas ka. Sa buhat 16:31 tumuo ka ni Ginoong Hesus ug ikaw maluwas ug ang imong panimalay. Saad na sa Dios. Ingon siya sa 1 Juan 2:25 ug kini mao ang iyang gisaad ang kinabuhing dayon. Ug kini mao ang gisaad nga gisaad kanato ang kinabuhing walay katapusan. So mga higala, kung makatuo lang ka sa pulong sa Dios, ikaw mismo makabaton ni anang kasiguruan. If only you would believe, you will be saved. No, maandam ka sa eternidad. Karon pa lang makaingon ka usan ning adlaw, mubiya ko ning kalibutan na langit na ang akong padulngan. Mao na ang gusto sa Dios nga atong mabatunan diri sa atong kasing-kasing. Mao na ang gusto sa Dios mabatunan nato sa atong kaugalingon nga naanay dalan sa langit gitagana, mao si Ginoong Hesus. Na kung mutuo lang ka mga higala, maluwas ka. Roma 10:9 ug kung imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Magpili lang ka mga higala, magpabilin ka nga dili matinuohon. Nagsalig ka sa imong maayong buhat, nagsalig ka kay nabautismuhan ka. Mga higala, dili na mao ipamaagi sa Dios sa kaluwasan. Ang pamaagi sa Dios kaluwasan nga ikaw motuo ni Ginoong Hesus Kristo nga imong maluluwas ug ningon ang Biblia ikaw dili na gayud mamatay. Motuo ba ikaw nini?
So naa na nimo karon mga higala ang responsibilidad. Tungod kay gihimo nad sa Dios ang iyahang parte sa kaluwasan, iyahan ang gibayran ng atong mga sala, gi-offer na niya ang dalan sa langit. Ang pangutana, motuo ba ikaw niini? Mga higala, tuhui siya. Kung ako'y paniguro nimo, maluwas ka. Ikaw ug ang imong panimalay mao nang saad sa Dios. Ug ginaot ko mga higala, nasabtan nimo sa yano nga pamaagi, ang plano sa Dios unsay pamaagi nga ikaw maluwas. Ug sa sunod na sab nga higayon kini na usab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat, maayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kon ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.